Karong adlaw mao mga higalang anibersaryo pagdala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa Daheg. Gidakop siya mahigala sa kauluhan dito sa airport mga sukid ti Paminaw, pinaagi ni General Torre o gidala sa mahigala sa Daheg. So atol mga kaigalaan sa gihimo nga inquiry sa Senate inquiry, perting pamalibad ini mahigalang mga officials nga wa gyud kun sa makig-coordinate, wa kun sa labot ni ini pagkadala ni Duterte ngadto sa Daheg. Nganuman tungod kay usa kini kadakong violation mahigala sa atong konstitusyon. Kay number 1, dili man ta under jurisdiction sa ICC, dili ta under sa ilang jurisdiction kay nigawas ta mga higala sa Rome Statute. Wa na ta magpamimbro. Mi-withdraw na ta. That's number 1. Number 2, ang Rome Statute nagbutyag nga ma-apply lang ang ICC ngadto sa mga countries nga ang ilang korte wala na mo function. Mo na mahigalang dunay doctrine of complementarity. So, kung imong gipadala ang usa ka Pilipino dito sa Daheg, murag imong giunay ang imong nasod, sa pagdaot mahigala nga dili na functional ang atong husgado dire. Straight to the point. Muna nga perting pamalibad sa mga officials nga wa kuno sila labot mo ni mauna nya karon kani aman mahigalang 18 Marines. Kay nomdom ka dong names katong pagdala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Bakang gubuta tong airport mga sukid ti Paminaw. Karon ang 18 Marines mahigala kay ni butyag man gyud, ni barog man sila. Nga mali-malitang kwarta ilang gidala mga sukid ti Paminaw unya do na may budget ang taga ICC. Straight to the point. Pinaagi mahigala ni kanhi Senador Antonio Trillanes. Kana nga portion din sa affidavit sa Philippine Marines, mo na angay imbestigaron. Mo na angay imbestigaron. Nga ang ato mahigala mga official sa gobyerno, sama mga higala sa Senate Blue Ribbon Committee, way planong mo investigate, ingom na mga kaigalaan ang ombudsman, gipasay noon sa NBI, nganong klaro mang imbestigaron, tungod kay mingon kaday nga, awa na imong i-discount mahigala ng affidavit sa Philippine Marines. Ano ni-react mas Trillanes and Rekin? Pwede man yung react yun niya, nga nga ipakita na mga pictures. So, kining affidavit sa mga 18 Marines, nga dunay supporting document, nga mao ka na mga pictures, nga wala na mga higala, giproduce, pinaagi og AI, nga dili na edited ka na mga pictures, sayon man kaya na nga i-counter-check. Sama ining Lacson mahigala nga kanhi PNP chief. Suito man nga investigador sa Lacson. Kana mahigalang ombudsman, dako man mga higala ganig confidential funds sa seremolya. Unya, ni apang NBI mga higala. Mahimo nila nang maklaro kung kining mga pictures nga gi-support sa affidavit, AI ba ni, edited ba ni, manufactured ba ni, o tinuod ni nga mga pictures. Sayon na kay na. Straight to the point. Pero wa nila imbestigara. Apan kanang portion nga dunay mga ICC, taga-ICC mga puti nga nakita sa picture. Nga ni appeal ini mga higalang, maong investigation, medyo ang mga tao makaingon, dapat ganang investigaron, oy. Nganong imo mang i-dismiss ng allegation sa mga Marines, ang anong suko mas Trillanes, o di makatinood. Pati sukuan yan, ni pasaka sa cyber libel, ni pasaka sa migras, suko kay siya, ngano kunong na-expose ang mga naong anang taga-ICC nga confidential kuno na. Straight to the point. Sa lagtod, usa ka na ka-admission in the party Trillanes dahil nga tinuod kanang mao mga pictures. Straight to the point. Pila ba pag-igon Trillanes nga, ginama na mga pictures, kuha na AI, fabricated na, manufactured na mga pictures, dili angay nga sakyan. Umuwi ka na ba nga, dili ko mingo suto, dili ko angay nga mo sakay anang kuha na, nganong ato man ang sakyan ng mga Marines. Nan kung inana man galing, ngano'y na mangisakyan, suko man kayo mo anang mga picture sa ICC, taga-ICC. Unya si Trillanes sa dahil interview mahigala ni Jessica Soho, akong i-acknowledge ang GMA ani. Piltin yung pamalibad. Nga naman, ang Rome Statute mga kagalaan nga, ilaging ipalutaw nga wata mag-apil-apil Pilipinas, so agyutan mo na, kay nga no, usa ka na ka pagbudhi sa sovereignty sa atong nasod. Usa ka na ka pagbudhi. Nga naman, functional man itong korte dire. Kung moingon ka mga higalag, war crimes, kanang na-apil nga mga civilians, na mga bata nga na-apil, kato ng gira sa Iraq. Kinsa man to, kato si George Bush mga kagalaan. George H. Bush, ang amahan. Ang gubat na higala First Gulf War, 1990. Pila ka mga bata ang namatay na to, Daikin?
Ha? Pila ka mga inosente ang napagan ato. Dunay mga sundalong Americans nga namatay, dunay mga Iraqi soldiers nga namatay, pero pila ka mga bata ang namatay ni adto mga kagilaan. Niabot o mga 3,000 kapin ka mga children ang namatay. Ni take ba og miingon bang ICC ilabang giingon nga dakpon na to George Bush kay kuani kalapasan ni mga higala sa Rome Statute? Straight to the point. Wala. Ano man dili man surrender sa Amerika ilang sovereignty day. Ang amang mingo Amerika kasi kamo trial aning among kwan. Unsa man labaw pa mo namo? Dili. Ang Amerika kami mo'y labaw. Sovereign country mi. Every country is a sovereign country. Niadtong paggira mahigala sa Iraq, ikaduhang gira nga ang anak na pod nga Bush, si George W. Bush. Ito primero George H. Bush, ang amahan to. Pagka-presidente sa anak, niya ng 2003, George W. Bush, gira na sa mga higala, kadtong maong gira, dili to sanction sa United Nations. Ilang gigira ang Iraq mga kaigalaan, kay kuno dunay weapons of mass destructions. Paghiman-himan pa, dili tinuod ang kadtong weapon of mass destruction, di tinuod. Paghuman sa gubat, pero grabe na lang bombardiyo, daghang patay mga civilians, pila kabuk patay mga kaigalaan sa mga bata. Sa gi-estimate mga higala nga 200 to 500,000 nga mga civilians ang namatay, 15% mga bata. So kung 500,000, pila may 15% ana? Naa sa mga 75,000 ang mga batang namatay. Ang question, ni ilabang giingon, ICC, kamay bahala ni George Bush. Wa. Nga naman, dili mo sugot mahigalang Amerika. O dunay mga war crimes, kawantay mo, dunay mga higalay pada mga sundalo sa Vietnam, dunay pada sa Iraq, o dunay mga sa ng ilang mga sundalo dito, dunay gitawag mahigalang court martial. Kita sa Pilipinas naman sa tay court martial day. Apil ka na sa kaso court martial ka ng kawardis, ka na bang talawan ka ba, kiba? Sundalo ka karon nga gisugo ka sa commander nga, maneuver to the left, maneuver to the right, ana. Okay, kanang, nga di ka mutuman, imbis kay, ikaw na hinuon mo yung nakaamong sa tibok team. Mabitan na nga mo kwanjo ka, kay teamwork pa na. Panalitan ka ng usa ka squad panalitan. Composed of, labi na ranger team panalitan, usa ka squad composed of 7-man team. Na lead scout, assistant scout, nya ang team leader ikatulo, ang ikaupat ana ang radio man. Sunod na dayon ana ang tail scout na dayon, o kating sa intel. So, 7 kabuk na, kasagaran mahigala. Igmando mahigala sa team leader, mutuman gyud ka. Kaya team leader man mo ay nagda sa utok ka na sa operasyon. Di ka mutuman, apil ka na ka ng kawardis, kan talawan ka kay. Apil ka kaso na. Court martial ka ng inana nga talaw man ka. Labi pa sa imong katalawan, na among na hinuong tanan. Inumdum ka itong Saving Private Ryan. Itong Saving Private Ryan, doon ay usa ditong 50 katalawan gyud kayo. Kato man nakakita atong salidaha may galang Saving Private Ryan. Ngilingig ito. Daog ito ang cinematography. Ito din nindot kay day. Kita ka ni bumba anap. Sus. Daog. Kwanto? Award dito mga higala nga maong film. Na, doon ay talawan dito. Pero katong talawan, mag-court martial dito. Kwanto? Mamay siya nakaamong hinunod na nangamatay uban kay tungkol sa katalawan. Pero kung imo sang tan-aon, unsa man to iyang role sa dito, di man gusto sa magsundalo unta day, napugos sa uban ato kay sa mo gigamit nga interpreter. Og dunay sa na mga sundao sa gira, gipada sa lain nasod, court martial. Nungka nga ilang ihatag ngadto sa lain may muhukom dayoy. Muna karon, nagiyahay na sa ingon niya, wala mi labot sa ICC, muna. Tanawa god interview may galang Jessica Soho, pwede pamalibad di Trillanes, nga doon na mga higalay, mga kining sa mga Marines ba nga ilang pasangil, ang taga-ICC iyang gipa ari na meeting, ana, yung sila why meeting? Atol ko paminahon dong names, kanang interview ni Jessica Soho, kani. Sige. Play. Attending yung meetings daw na nandun si Zaldico, si Speaker Romualdez. Wala pong mga ganyang mga Remulla. meetings. Wala pong mga ganyang mga meetings. How about attending yung meetings daw na nandun si Zaldico, si Speaker Romualdez? Wala pong mga ganyang mga Remulla. meetings. Wala pong mga ganyang mga meetings. Wala ko nung ganyan mga meetings. Nya karon si Remulla na pwede interview ni Jessica Soho sa GMA mga kaigalaan. Si Remulla na pwede interview, wala na sa magkasinabot mga kailan. Kaya ato paminahon interview ni Remulla dong names. Kani Bebe, ato paminahon. Sige, asaman tong kang Remulla. Nana dong.
Sige, Trillanes ang sunod. Karimulya ko no. Senator Trillanes, na kayo raw ay nakipagpulong kay Senator Trillanes, General Nick Torre, para daw po with the ICC investigators. Totoo po ba yun? Sa bahay niya raw po sa Bel Air, Makati. Totoo yun. Nag-usap ako sa Trillanes, pinakilala niya sa akin yung ICC, yung dalawang personal na ICC. Kasi nga, meron kami usapan na ang testigo dapat protektahan. Yung testigo na ICC. Since we're in the DOJ, kinakailangan gawin namin yun. Mga Pilipino kasi mga testigong to. Sir, when was this po? Last, hindi ko na maalala. Maybe less than a year ago. Okay, sige, post dong. Sa tawa ha? Instantly, walang ganyan nga meetings. Pero pag abot bang higala ni Arimulya siya, totoo yan, may meetings.